Pagbuntar ang mga solar street lights mo'y direksyon karon sa probinsya sa Subo. Karong padung nagkahuman ang pagsiminto na sa tanan nga mga provincial roads. Usa ka semana human siya giproklamar nga mananaog tungod sa iyang nakuha nga makabubungog nga 1.4 milyones nga botos. Gibutiag ni Gobernador Gwen Garcia ang iyang mga plano sa probinsya sa Subo ilabi na kalabot sa infrastruktura. Matud niya dili nang moabot og 1 ka kilometro ang hibilin nga kadalanan nga simintohonon sa Kapitolyo. Miabot na sa sobra 80 ka kilometro nga provincial roads ang nasiminto na sa Kapitolyo, ingon man mga barangay roads. Gani nasayran gikan sa Provincial Engineering Office nga niadtong Marso sa nakalabayng tuig aduna nay nabubo nga sobra sa 4 bilyones ka pesos alang sa road concreting ug improvement projects dinhi sa lalawigan sa Subo. Karong tuiga pod gisugda na sa Kapitolyo ang pagmontar sa mga solar street lights, labing una mao ang dito sa isla sa Bantayan sa sayong bahin ning tuiga nga nagkantidad og 1.5 milyones. Isunod niini mao ang pagmontar og solar street lights sa mga nasiminto na nga provincial roads. Gani nasugda na usab ang pagmontar sa concrete lamppost pedestal niadtong miaging buwan sa barangay Hingatmunan, Balamban. Gigahinan sa Kapitolyo og 10 milyones ang pagbutang og mga reinforced concrete lamppost pedestal alang sa 26 ka mga lungsod ug 2 ka dakbayan sa lalawigan sa Subo. Ang atong barangay roads nakasugod na ta og taod sa mga katong nga konkreto nga kwan. Ang solar lighting magud nato nga program for the barangay. Adto nato itaod kung hay nanay na human nga concreted nga barangay road. Dili nga moingon ato dito dapit ibutang ngadto sa ato dapit sa akong lagwerta ibutang nga ris likod sa balay ibutang dili ay. Ari na sa asa ang kadaghanan maka benepisyo anhas daan. Gipahimugatan sa gobernador ato sa iyahang regular nga press conference niadtong Mayo 16 Lunes nga dili matugkad ang iyang pasalamat ngadto sa mga Subuanon tungod sa dakong mayorya nga ilang gihatag kaniya kaniadtong Mayo 9 nga piniliay. Di ko mahibaw kung saon ko kamo pagpasalamat. Pinaagi na lamang siguro sa kung unsa nay akong napakita sa milabay nga tulo ka tuig, dublihon ko pa na. Og dili ni rhetoric, dili ni kay istorya. Nahibaw naman mo nako, dili sulti pabuhaton, buhat ang pasultion. Nabuksa na alang sa publiko ang may kinatibuk ang gitas-on nga 88 ka kilometros nga nasiminto na nga kadalanan nga adunay gibag-on nga 6.1 metros o gilapdon nga 9 pulgadas. Gilakip na niini ang kadalanan sa kabarangayan nga nakahatag og hapsay ug hanoy-hanoy na nga pagbiyahe labi na sa dapit nga daghang mag-uuma ang magbiyahe sa ilang abot ug ano na usab mga tourism destination. Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.